Judet. Kanang mo. Pagpaga na yung pagpaga na yung sige pagtutulog niya. Pagpaga gamitan ng kamot na kuha. Judet. Kuyos, bisito. Pagpaga na. Tantano na yung mga ano. Sige, tantano. Ayaw pag may mata. Ayaw. Agoy. Piyong. Tantano. Kuta. Sige. Pagpaga lang, anak. Sige. Sakit pa ni. Wala na. Kapuhi. Sige lang. Sige, pagpaga lang. Itaas din mo sa anak. Sige. Ana lang. Hukuta. Sa una-una ni mukutan mo sakit. Sige. Sige lang. Kala niyo nakamataga. Sige. Pagka anak. Sige. Ito na mukhaan ka. Sige. Nakabuhi na. Napahay ka na. Sige. Lisik ang mata eh. Sige. Ito na mukhaan na. Sige. Satu. Kenapa baga? Anak-anak apa dia? Awak. Jesus, keras. Ipadul lang dito. Tanaw. Sakit pa tayo. Sige. Ulitin. Wala ipadul. Sige. Satu. Sige. Kaya ikaw na kamalog na asasya. Sige. Tanawa. Sakit pa gari. Hindi pareho kanina. Kanina eh. Sige. Kana dia. Ito po higit siya. Sige. Ayaw gito mata. Dito. Sa imong mga na pahawa diri. Pahawatan na ninyong gibutang. Ang sakit na inyong gibutang hawa. Sige. Salod Sato. Alip. Tinit. Opera.